Kapulisan sa Dakbayan sa Talisay subling may pahimangno og mihangyo sa publiko nga dili magpasalba sa ilang armas de fuego magpabuto og firecrackers. Si Chona Carion sa report. Bispiras karon sa Pasko, subling pahimangno sa kapulisan sa Batalisaynon nga dili magpasalba sa ilang mga armas ug paggamit og illegal firecrackers aron mas luwas ug malinawon nga pagsugat sa Pasko. Mato ni Police Major Gerard A. Spelare, ang hepe sa Talisay City Police, nga kanunay gihapon silang nagrekorida aron pagpahinumdum sa mga mulupyo nga dili mag-indiscriminate firing. Dili usab sila magpanuko nga dakpon ang magpasiugda niini. Let's just celebrate Christmas in a solemn and peaceful manner. Kay naamugoy posibilidad nga mabiktima labi na mga bata. So, I'd like to appeal and warn at the same time those who are planning to violate this directive nga we will really exert and pour all efforts of government to arrest you. Hinuon way nasakpan ng mga pulis nga namaligya og mga pabuto, gawas lang sa siyam kanasakmit nga mga boga. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.